Philippines Network, Radyo Ronda, DYKC Cebu, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Dos minuto sila sa dili pa mag-alas 7. Radyo Ronda Balita, mga nagunang kasayuran dinhi sa ato sa tibuok nasod ug sa gawas. Radyo Ronda Balita. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, mayong buntag kanatong tanan. Welcome na sa didigatong tulumanon Radyo Ronda Newswatch Morning Edition. Sama sa naandan mga igala kinigapon yung alagad sa kahanginan Jubilito Jaime. Mag-uban ta hangtod ta sa alas 7:30 sa kabuntagon. Uban sa mga balita mga impormasyon nga angay niyo ga masayran, mga balita nga hinipos usab sa ato mga kaubanan dito sa gawas. Pinaagi ni Nunoy Parcon og mga kaubanan. Adlaw karon nga Lunes, pitsa 21 na nig buwan sa Enero tuig 2013. Atong kauban diri sa Masters Control, si Engineer Harry Cisneros. Yaga sidekick si Forenski. Atong security guard o duty mao si SG Gagan og kaubanan. Kauban to dito sa transmitter area pinangulan ni Chief Engineer Noel Wing Almerida. Atong station manager Mang Fides PD Soto Palikte. O karon da dita maglangan sa uluhan na sa atong mga balita. Dinhi sa ato si suspended Governor Gwendolyn Garcia misayaw gyud unya gihangop kini sa katawhan o gipakpakan. Samtang gaatol sa mauga sinulog kagahapon na mga sakop sa una maoy nahimong bida samtang ang taga Liberal Party nagpadaplin. Pagayukbo sa Santo Niño mipatig babaw. Samtang mianhi tungod sa panaad ni Senyor Santo Niño di pamulitika matod pangbinay. Samtag laing uluhan sa toga balita mga piki nga mga tickets o mga ID sa sinulog nakalusot gani kagahapong adlaw. Samtang Palma nakasaway kun matud pa nga nakasaway gyud kayo nga may nangampanya na sa eleksyon. Kini kuban pa mga balita nga mga impormasyon nga angay niyong masayran human lamang sa mga importante kayong pahinomdom. Standby. Mandaue Aikido Center nagtudlo sa usa ka Japanese style of self-defense bisan sa mga nagedad og 10 anyos hangtod pataas nga gustong makakat-on sa lahi nga estilo sa martial arts. Aikido himugna sa usa ka paggiitang eksperto nga hapon si Morihei Nishiba. Mga adlaw sa pag-ensayo Lunes, Miyerkules, Biyernes ug Sabado sa alas 7:30 sa gabi hangtod sa alas 9:30 sa gabi ug sa adlaw Domingo alas 3 hangtod sa alas 5 sa hapon. Mandaue Aikido Center, anal sa P. Burgos Street, Alang-Alang, Mandaue City. Giduba ni Troy TJ Juanico, ang instructor. Matawag sa telepono 328-4126. Pulsing Advertising and Printing Services. Services offered: plastic ID system, plastic lamination, calling cards, stickers, letterheads, certificates, graphics design, t-shirt printing, wedding invitations, Christmas giveaways, Panaflex, billboards, streamers, signages, large digital format printing, stainless and brass sign, offset and screen printing, election campaign materials, tarpaulin, mags, umbrella, calendar, and other printing needs.
Pulsings Advertising and Printing Services, your source of quality printing for less. Located at number 49, Zayco Building, Santiago Corner, Honquira Streets, Cebu City. Telephone numbers 347-7661 with mobile number 0906-970-3977 with email at z_c_2007 @yahoo.com. Pulsings Advertising and Printing Services, your source of quality printing for less. Owned and managed by Jeffrey A. Comeles. Member, Filipino Cebuano Business Club, Incorporated. O karon sa detalye na sa atong mga balita. Dinhi sa ato may patigbabaw aga hugot nga debosyon ni Gwen Garcia, suspendido nga gobernador sa Subo sa Senior Santo Niño, hinungdan nga misayaw sa Sinulog Grand Parade kagahapon sa Rosquillos Festival sa lungsod sa Liloan. Nidaog sa Pasigarbo sa Sugbo ang naasoy nga contingent. Giubanan siya sa pagasayaw sa unang higayon sa ihag anak nga og umagad nga nagaunang magtiayon sa lungsod sa Liloan nga sila si Attorney Cristina Garcia Frasco o Mayor Doki Frasco. So kuwahi sa mga matod pa kabalaka nga matod pa nga sa kampo sa unang babay nga gobernadora sa Sugbo, matod pa nga walay nagbugal-bugal o gihangop hinuon sa kadawhan aga pagsayaw ni Gwen Garcia sa tradisyonal nga gihimo niya nga matag sinulog sukad pa nahimo siya ga pangulo sa lalawigan sa Sugbo og hangtod ning kontrobersyal nga katapusan sa iyahag termino sa Kapitolyo. Matod pa ni Gwen Garcia nga lakip sa hulga nga dili matod pa nga dili makabalik sa iyahag buhatan sa Kapitolyo nga iya gipuy-an sukad ni adtong Disyembre 19 sa miagi tuig. Human gipahamtangan siya og suspensyon. Hinuon si Acting Governor Agnes Magpale ni kumatod pa nga ni pahayag sa miagi simana nga dili siya manghilabot kun mosayaw si Gwen Garcia o libre nga mobalik siya sa iyahag buhatan sa Kapitolyo. Sa miagi simana daghag hugon-hugon bahin sa pagsayaw o dili ni Gwen Garcia hinungdan nga gipaabot kayo ang iyahag pagsayaw kagahapon. Dihag matod pangipangutana sa mga sakop sa media bahin sa iyahag pag-ampo sa Santo Niño kini ni bitubag nga I hope Cebu province will go back to where it was. Si Garcia nagpasalamat nila ni Vice Presidente Gio Marbinay, Senate President Juan Ponce Enrile, ingon man ni kanhi akon sa mga kanhi Senador Ernesto Maceda o Richard Gordon sa pagbisita kaniya og sa way hunong nga pagsuporta kaniya sa iyahag pagpabilin sa Kapitolyo. Subay nini, matod pa ni Chief Superintendent Marcelo Garbo, Direktor sa Kapulisan sa Regional Office sa PRO 7, matod pa nga gibanabana nga dili mo minus nga tuna sa 4 milyones ka mga tao ang ning tambong sa Sinulog 2013. Sa press conference kagahapon, gihulagway sa direktor nga malampuson o malinawon sa kinatibukan aga sinulog gawas sa naandag problema nga ilahag nasugatan sama sa crowd kun matod pa sa crowd control mugna sa kadaghan sa tao. Gibutyag ni Garbo nga gipatawag niya aga duha ka mga sakop sa kapulisan o duha usab ka sakop sa special weapons and tactics sa dakbayan sa Sugbo uban sa acting director sa Cebu City Police Office kung CCPO Senior Superintendent Mariano Natuil aron matud pa niini pagpangutana tungod sa pag-escort kang Gwen Garcia gikan sa Kapitolyo padulong sa Cebu City Sports Complex.
Apan matud pa nga nakasabot si Garbo nga dunay staff sa Cebu City Hall ag ni-request sa CCPO alang sa paghatag og seguridad kag Gwen Garcia og ubang mga taas nga opisyal gikan sa kauluhan sama kang Vice Presidente Gigi Marbinay. Samtang matud pagagi pasusi ni Garbo ang iyahag nadawat nga taho nga mga sakop sa New Guardians Brotherhood mao ang gipabantay sa buhatan ni Gwen Garcia sa Kapitolyo. Matud paga sa lalawigan si Senior Superintendent Patrocinio Comendador, Director sa Cebu Provincial Police Office, ni matud pa nga nitaho nga walay kriminalidad nga nahitabo sa lalawigan sa gawas o matud pa nga sa duha ka kaso sa paghikog lamang nga personal ang hinungdan o gikataho nga dunay aksidente sa sakinan dito sa Manipis apan wala kung matud pa nini nga wala pa makumpirmar atol ning pagsuwat sa maong balita. Alas 7:10 na sa kabuntagon. Atol sa gipahigayon nga sinulog kagahapon mga sakop sa una mao'y nahinung nga bida samtang ang taga Liberal Party nagpadaplin. Mga politiko o kandidato nga mga sakop sa kaalyado sa United Nationalist Alliance kun ona. Pinanguluhan ni Vice Presidente Gigi Marbinay mao ang bida sa sinulog kagahapon. Ang Team Rama ni Mayor Michael Rama, overall chairman sa Sinulog Foundation Incorporation, kumato pa kaalyado sa una uban ni suspendido nga gobernador Gwen Garcia, lakip sa mga nitambong nga mga sakop sa una sila si Kongresista Mitos Magsaysay nga matod pa magpapili kini pagka senador kanhi mga senador Miguel Subere o Richard Godon, lakip nila ni Congressman Cynthia Villar, Risa Hontiveros, Congressman Teddy Casino o senador Bong Rebella. Nitambong usab si Palawan Mayor Richard Hagidon nga magpapili usab pagka senador. Si Rama kinsan ingon nga iyahag paistoryahon si Binay atubangan sa libuan ka mga dumudoong apan sa pag-aswat ng maong nga balita si Binay wa pa makaistorya sa maong pamahayag. Ang Team Rama nga nagpakita sa Cebu City Sports Complex mao sila si Konsehal Edgar Labilla magpapili kini pagka vice mayor uban nila ni Edwin Hagmuk, Mary Ann de los Santos, Jongjong Alcover, Jerry Guardo o Radi Adjola. Si Congressman Pablo Jan Garcia ni duyog usab sa kalihukan sa ANAD Party List Representative Pastor Alcover Jr. samtang ang grupo ni Congressman Tomas Osmeña sa BOPK nga kaalyado sa Liberal Party naa sa daplin nihimo sa ilahag matod pa nga pakigahimamat o pagduyog sa sinulog wa mo matod pa niini nga wala mo saka sa entablado sa sports center. Sa dugag balitagi paklaro ni Vice Presidente Gigi Marbinay nga kabahin sa iyahag panaad o way bulok pamulitika ang iyahag pagtambong sa kasaulugan sa kapistahan ni Senior Santo Niño kagahapon kauban ang mga kapartido sa United Nationalist Alliance kun una. Iyang gisaysay nga sa miaging tuig iyang giingnan si Cebu City Mayor Mike Rama nga siya nang hinaot nga makabalik sa selebrasyon sa sinulog karong tuiga dungan sa pag-ampo nga matuman ang maong panaad.
Subay din ni matod pa nga iyahag kauban sa pagduaw si ni Garcia sila si Senate President Juan Ponce Enrile kanhi mga senador o senatorial candidates sa una sa matod pa niini nga nagsingabot nga eleksyon nga sila si Ernesto Maceda o Richard Godon. Si Binay niingon nga mawa o naay imbitasyon mo tambong gihapon siya sa sinulog. Iya usab gipaklaro nga way kalabutan na sa politika kun dili kabahin sa kung matud pa sa tawhanong pakigdait ang ihag subling pagduaw kang Garcia nga kapartido niya sa una. Ini ang ikaduhang higayon nga matud pa gibisita ang suspendido nga gobernador kun suspendido nga opisyal sa ihag kapartido sa una pinanguluhan sa Vice Presidente o sukad ni adto ga Disyembre 23 tuig 2012. Human siya gisuspenso og 6 kabuan sa Office of the President. Si Enrile sa iya gabahin ingon nga ang iyahang kung matud pa ang ilag presensya sa Sugbo sa pagtampong sa sinulog celebration wa sila mangampanya alang sa ilahag mga kapartido sa ilag mga kandidato sa partido. Siya ni Asoy nga dako siya og utang kabubuton sa mga Garcia nga dakog natabang kaniya. Samtang sa laing gabahin samtang siguro matud pa nga kanayon nga isip higala ni kuyog siya sa iyahag kauban sa una pagbisita ni Garcia nga iyahag gihulagway nga usa ka maayo nga leader sa nasod nga iyahag gidaig og gipakasama sa world leader nga si Margaret Thatcher kanhi Prime Minister sa Britanya. Matod niya nga ang gibuhat kung mato pa ang gibuhat sa nasudog kagamhanan kang Garcia nagpakita lang kung unsa nga klase sa pagka-leader ang nagduma karon sa nasod pagpalagpot usa kung pagpalagpot sa usa ka maayong leader sa Sugbo. Alas 7:15 na sa kabuntagon. Sa dugang balita atol sa street dancing matud pa nga pagyukbo sa Santo Niño maoy patigbabaw gyud. Taliwala sa kasadya sa kompetisyon sa nagkalain-lain nga mga contingent atol sa street dancing sa Sinulog 2013 kagahapon. Ni patigbabaw ang pagyukbo sa Senyor Santo Niño matud pa nga mudaog man o mapildi. Ang kanhi choreographer sa Placer Masbate Mark Barry Loche maoy nitudlo karong tuiga kung matud pa mo nitudlo karong tuiga sa tribo Sari Manuk sa Lanao del Norte. Matod ni Mar Laurente sa tribo Himag-Ulaw sa Masbate dihaga na hinabi sa mga tigbalita nga way isyo bahin sa pagbanhin ni Loche sa Lanao del Norte. Aga contingent sa Tangub City gisuportahan sa ilahag Vice Mayor nga si Edimar Alota kinsa naglaom nga makuha gihapon ang kampyonato. Nilanat og duha ka buwan ang pagpangandam sa Lanao del Norte contingent nga dunay 340 ka mga partisipante. Matod pa nga wala usab malikay ang mga kakulian sama sa nahitabo nga kung nahitabo sa main dancer sa tribo Sibugay non sa Zamboanga Sibugay dihaga na aksidente kini sa alas 7:30 kagahapon sa buntag. Samtag sa kwerpo sa dito sa kwerpo sa baga Katoliko
aga mga isyu o mga isyu sa responsible parenthood law og aga nagasingabot nga piniliay karong Mayo aga pipila sa gipahimugatan ni Cebu Archbishop Jose Palma sa iyahaga wali sa pagasaulog sa sa Pontifical Mass sa kapistahan ni Senyor Santo Niño din sayo sa buntag kagahapon sa dito sa Basilica del Santo Niño. Sa iya gawali si Palma mingon nga kung maayo ang gabuhaton sa mga butante sa umaabot nga eleksyon mo resulta gyud kini nga maayo ang bunga nini nga maghatag og kalambuan og kaayuhan sa nasud. Daw nakasaway siya sa ubang mga kandidato sanglit Enero pa lang nag-anam-anam na og pagpangampanya ang uban aron matud pa niini nga makakuha suporta sa mga butante. Kanungduman nga si Presidente Benigno Aquino III dihaga ni bisita sa Sugbo ni adtog milabay nga semana ni dala na sa iyahaga mga kaalyado nga magpapili sa pagka-senador, kaalyado nga magpapili sa pagka-congressman ingon man mga senadores sa iyahaga partido. Matod pa nga nabalaka si Palma nga ang mga present account optical kung daskan kung pikos sa machine nga gamiton unya sa piniliay maniobra sa mga tao nga posible mo resulta sa dagdag bawas kay aga dagdag bawas kung kung matod pa kung aga machine gamay ra pero kung naana ang maong machine paspas kaayo hinuon. Padayag ni Palma sa iyahaga wali matod pa niya nga angay nga bansay-bansayon aga mga tao nga mo operate sa maong pikos machine sanglit way mabuhat ang makina kon wa ang tao nga modumala ni ini. Sa laig bahin adto sa tasa gawas sa ato dawaton kini report gikan ni Nunoy Parcon. Yes, Noy? Salamat, Jun. Nagpabiling kalig-on si suspended Governor Gwen Garcia. Ilabi na mo hapit na sa usa ka buwan ay iyang pag-star diya sa iyang buhatan diya sa Kapitolyo. Matut pa ni suspended Governor Gwen Garcia tungod kini sa mga bisita nga mo sa mga opisyalis lokal uban pa mga iyang mo bisita diya sa iyang buhatan bisan tuod nga siya nagpabilin nga di gyud mo kanaog sa iyang pag-unom ka buwan nga pagsuspenso. I am continually strengthened and inspired by the continuous outpouring of support. Si suspended Gobernador Gwen Garcia, alang sa DYKC Radyo Ronda Balita, Nunoy Parcon. Alas 7:20 na sa Kabuntagon. Samtag sa laig balita. Gingong mga piki nga sinulog og media ID ang gipalusot kagahapon aron makasud sa Cebu City Sports Complex aron mosaksi sa sinulog Grand Parade. Nagtingkagol sa Puente Police Station si Rodolfo Reyes Patino, 39 anyos, mulupyo kini sa Alaska Mambaling, Dakbayan sa Sugbo. Uman nakakuha kung matod pa nga nakuha ang piki nga ticket sa Sinulog Foundation. Nakuhaan siya unom ka green ticket nga nagkantidad og 500 pesos matag usa og 8 ka pink ticket nga matud pa nga ni kantidad usab og tag 1,500 ka pesos matag usa. Apan gihimakak ni Patenyo ang iya kun ang iya matud pa nga ang iya ang mga mga nasod nga ticket kay matud pa niya nga usara ang iyahan ni ini og dili piki. Nitataw siya nga may lalaki ang namaligya ni matud pa sa bauga mga tiket samtag nabaligyaan ra siya kung matud pa nga nagbaligya ra siya og tubig unya gibaligyaan usab siya og maong tiket.
Bisan sa iyahang paghimakak, si Maria Julieta Sabiliano Vistil, representante sa Sinulog Foundation Incorporation, ni matupang nitumbok nga piki gyud ang gibaligya kung gibaligya sa suspect busa nagtinguha sila nga mopasakag kaso niini didto na sa piskalya. Sa samag kalambuan, babaeng atod paginganlag Aimee gisikop usab sa kapulisan dihaga na nasakpag na maligag piking ID sa media kagahapon sa buntag. Suspect gipasaka kon gipasaninlan sa usa ka customer nga nipalit sa ID sa kantidad nga tag 500 ka pesos aron makasud sa grandstand. Apan gihimakak ni Aimee pasangil di sa dihag giimbestigar siya sa kapulisan dito na sa Fuente Police Station. Gibutiag ang kapulisan nga gipalit ang ID sa kantidad nga 300 pesos sa suspect unya gibaligya kini. Matud pa nga ilag nasuta nga ilang nasuta nga ang kakampat sa